Adi ti problema boy. Pero di ajar kun kaun. 2 bulan nga madi magamgamitan. Alam mi ace. Hater mo nga rumrumar nakapudpudaw. Nya? Heater nga rumrumar? Apa dakas jay? May dumduma ajar kon mo ah. Uy, salamat po. Salamat po. Di pa ni Dolo, best friend. Parang ado pa'y takot dyan. Titay ni Linong. Sayang! Sayang di pera! Sayang! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ito ka nangyayari sa gagawin mo ngayon. George, adun sa ati, napalimusan tayo. Kurang pa yati boy. Kurang pa nga paggatang ti arak. Nga tanong isuot mo ata shades mo. Panggap ka nga bulag. Bang adadutin mo ka tayo. Mahala tayo. Ayaw niya, napitatam lang, baga. Pagkasam nga ko ta pantay di palingke. Sigurado ado naglakwan na di tendera dyan. Adaduti malimos tayo dyan. Kami na, ito mo to. Lang. Mga barta, Punta kami! Punta ka! Matalisan ka! Punta ka na! Manaw, palimaw. Ayos po. Lang manaw. Dumani! Lalingan mo tagay. Ni! Saan? kakanyo mo. Ako! Tagsan ka magkaya, best friend! Apo, nagkalisis! Tulungan na mo ta! Nakatulong nga karot, pinayan ka mo. Nadagsin ka! Salamat lang! Kakanyo ata makaka-fight tao. Dini, ato tao, Jay. Best friend. Jay. Manang pagawak man nang mabigyan account. Boy, Dini, opisina nakasakatod ta, boy. kong boy. Sige boy. Saan? Oh, ato nga tao ti best friend. Manang palimos man. Nagpintas ka pa yun. Anang kalimos man. Po! Manang palimos. Manang Ang katamanan. kalimos man. Tanay best friend, palimos ka Manang tayo. palimos man manang. Anang kalimos po. Manang kiting mo na, kiting ni manang tikunay. Oh, Jenny, agito, sayang, sayang, sayang. Ito ang pulo ng manang. Kalimos po. Wala pa rin naman na nagkakakaw. Ako naman ba Ah, Hotman, thank you po! Abot manang. Hindi Ay, mo na. di pa ini, barang ado pa dyan. Best friend. Manang, palimos man manang. Ang kalimos po. Thank you, mama. Kalimos po. Nakanyatan mo ka ba yung bad? Ayun. Tani, best friend. Palimos man manang. Anang kalimos. Uri at pinapalang manang. Kami ka na kita. May sapi lang manang. Ay, manang. Wala kang may bibigyan na. Kahit ano na dyan. Kalimos nga po. Alam mo na po ma. O sige. Ah, sige po. Salamat. Salamat po. Thank you po. Salamat. Jenny, boy. Best friend. Badi nga problema ajay. Kailangan ko ajay may isang electric pan ko. Total ko duwang mo ta ajay. Ti problema, kalau tayo malays. Tungang kamo lang ay ah. Siyempre biglaan ah. Alangan nga ipamo tayo di biyahe tayo, dinamondan. Sige ka raw. Damdaman makawid ako, ikambas ko ay electric pan ko. Apay nga aja electric pan mo pa lang. Aja aircon mo tayo lako mo. Ta sigurado, pang makabulan na aja allowance mo. Adi ti problema boy. Pero di ajar kun ko. 2 bulan nga madi magamgamitan. Alam mi ace. Hater mo nga rumrumar nakapudpudaw. Nya? Heater nga rumrumar? Apay dakas jay? May dumduma aja aircon mo ah. Ay, maligayam. Ti ipugpugaw na, napudutan. Madi nga nalam mi isain. Ay, naibos ti preyon na aja yun. Siguro di aircon mo nasuktan pang heater rin. Siguro
Sabihin, nabayag nga madi magamang gamit yun. Kung kayong bak, natagam gamitam. Taman. Tulungan ka to yan. Saan ako tayo pugsit ka? Bugsit mo tangiwa mo. Madiin mo ta. Oh, ha? Prasang? Tatulungan ka. Oh! Magsulingan. So maganda yung lumati in max mo, nay. Ati gamit mo kaya, magic gatas. Oh? Testing mo yung motor mo ah. Awalan eh. Manang palimos nga po. Thank you po. Ito yun eh. Thank you po. Palimos nga po. Manang pamigsak lang mo sa talaw. Karnino kan manang. Thank you po. Palimos nga po. At pinapaitan manang. Pinapaitan manang. Tanida pa si Dami Manang. Thank you po. Manang pamigsak lang kagamsuda ka. Salamat thank you manang. Dagdagang piti karni. Salamat na may ganahin na. Garni. Kanino? Kasabi ni Manang nung ganito. Salamat naman nung nagpasipot ang manang. Ang dagdag na. Pag bangin. Dagdagan man natin eh. Dagdagan man. Palimos po. Thank you po. Salamat mo. Akang palimas ng bro. Palimos nga po. Mas po. Orang away nga po, panggamot ko lang Di ka po. bangin po. Di ka bangin. Panggamot ko lang po. Ay, palimos nga po. Panggamot ko lang po sa pako. Disgrasya po. Maraming salamat po. Salamat po. Oh, Salamat. uy, salamat po. Salamat po. Di pa ni Dolo, best friend. Parang ado pa'y takot dyan. Tani, palimos ka, tani. Palimos kita, patakam. Palimos po. Palimos po. Parang away niyo na po. Oh, thank you po. Yan pa, yan pa. Maraming salamat po. Palimos kita. Tita ni. Palimas nga po na. Ah, boy. Parang pong bilhin pong gamot. Parating ko lang. Atag merenda kayang. Sige nga, Rod. Bisina ko. Kapan nagmatag pala mo. Magagod ka, ni. Lumatangin. Ti, merinda tayo. Mangal yung taman eh. Patat kaya ka. Nasakit ti pangak. May palamig. Palamig latang ako. Palamig. Palamig na ka. Tapos, sika ka, Ben. Palamig latan. Palamig da ka no, madida makangalngal man ata. Na-disalign sa nagiging iwa da. Sige po. Pero di ay kuanan, ayos nan. Eh? Mayat. Ya. Nagkatanga mo doy. Dati account mo ti kwa. TikTok, Shopee, Lazada, Jai mo marder ata, GR4. Ah, mabali na garaw, puro direct to man. Nakasilda, no ka? Kanayon nga nakasila Jai. No, may gumatang jaya yun. Sungar Jai kanayon nga guro order. Oh, ada kami tik-tik na ni. Oh, Ito na mo sobra mo. Pusit-sit ka mga pusit-sit, nagranggas kami tin, inutik. magsilang ni. Nagbay nga bang punas ni, gumalispi gayam. Huk. Ni, Ito na tapunas ko, magasgas. ni. Naglamuyot pati punas na, di ba? Sobra tip pintab natin max mo ni. Tumawulan pero Sao ka nga sao, ibusim ta kami mo, nababawin. Kako naman sobra ka maday. Mati kamit kanyak. Hanggang mati kanyak. Nabawin. Umalapakilang ko bag mo. Nabawan. Boy, Oh, kagidagawi din. Pamula ako ka di electric pan mo. Baka damdamag, balo ay panunod ko, biyaya ko. gisurot ka ah. Isungor pa awiding kan, tapamula ako electric pan mo. Hindi pa ilaw ka di ko nga, electric pan ka. Bagas na ko ang tilaw ka. Ha? Bahala ka, naman ka makan remedyo, bati ka. Sus, ilaw ka dyan. Remedyo ak. Tanawang katan. Kita-kita tayo mo, baka ratada. Manakaw. Tilaw ka. Kapilang talaga pa kadandanunan na pa. Ay, sigurado nga tanga sumuro taday. Bahala na tan.
Sayang di pira, sayang. Ay! Sayang di pira, boy. Ano? Naman, sayang. Tulungan naman yung konti pira na. Nandiyan makakuha ni. Sayang ate, boy. Nandiyan makakuha ko. Sige, nalpasin. May libis pa rin ko na eh. Tulungan ni. Ay, Nini, katius lang. Tin, bis pa rin. Tin. Bata, tugaw. Nilagal alwadin. Tugaw. Di, sayang nga din, kurta. Sayang. Damam. Alwadin na amay. Saan ba? Pakasta. Hindi, Amarta kami. talaga. Sige. Di tayo ni, igid. Di mo ramdam ni bakay. Naglamang samot to. Baka nagkawin mo. Di sabihin na tayo yun. Di na mo lang yung tugo to. Gusto yun na. Ipaspasubo tuloy tao. Ba't tayo kinikagawan nga katungtungo lang? Boy. May tatrip mo ah. Tingal daw kape. Coffee's life ka nga talaga ah. Trip ko. Ano plano mo? Plano nga. Kaya binugbog mo Ano plano mo? Ay, Ajay. Wala ka lang solusyon na ta. Ano? Gawid ak pala sa Bella Boy. Sabihin lang Kasano ngay? Kinahiraman ak jay. Simurtan ah. Di ka pala balay. Kasano yung pamilya ngay? May lang boy. Total na ibanggi mo mula sa Bella. Nakabagyan isang Guillermo. Jay talangan na sip-sip tipay. Tangamen, nag-jay ka balayo gawid, agta kaninang mo. Siyempre, amo na dyan, nagaramid ka baso dito itarlak. Na may mayat no Jay sa Bella boy, sang Guillermo. Ado ka bagyak ki Jay, libre kaan. Tugot ko man lang bakit ko kaya medyo bingkaw. May sa atang na panunot mo mga boy. Nangatanong di tagyanin, di tagawawi din. Madimot At palang mista ng Jay. Pang 2 days lang mat Pang 2 days? Nag-bait meeting. Ayun kayam, ni Palanay, kaya naman lang sumurot. Pananasan nung sa Bella. Apa nga isurot mo pa na ni Palanay? Dala lang ako tagi pamilya ko. Isurat ka ng arodon, tapos isurot mo pa Jay. Tagtag lang pala mo nun ading mat kababay mo Jay, kapag Jay mo. Hanta nga isurot Ajay. Mali sa ata Andres ah. Pa yung malay. Ngamin, gasano no, nagipulong nga di duwa. Ito yung barangay, katungtungin da ni Palanay ni Kagawad. Ilaglag na ta Ajay. Ayun niya. Sige, katungtungom so na. Surot talangan na yun. Tapos kulak tiro pa Jay na Nakatungtong kun Kanutang harod nga ko nagpay sa Bella. As soon as possible. Dapat makaayos na ito itarlakan. Habang awang pa'y makamamaw. Isang ka na magiging gamit mo. Damdama, gimpake ako. Muna yun, kay bagbagak pa lang, impake ka nga dago sa akin. As soon as possible ko nam, Sige, tabaga ni bakit ka. Titakan, ato pa si kaswit Jay. Kahit kamot tayo.